inita. Oy, wait sa. Grabe inita tayo sa ako sa takbo be. Good morning, good afternoon, and good evening. Once again, it's me, Cindy. So, welcome back to my channel. So, yes guys, as you can hear my voice again, not feeling well pa jud ko guys. I don't know why. Nasigig balik-balik ako ang labad sa siguro ni tingod ni sa ako ang cold, then ako ang tangkugo. Sakit guys. Basta sakit ang likod. O kasabot sa akong gibati ron. So, kung di sa ito nakakita sa akong kanang na ay tawag aning katong ahong vlog nga nang harvest ko og eggplant, kung kinsa to nakakita nakadungog na jud mo sa akong tingog guys nga dili jud ko feeling well. So yes guys, karon ahong i-show ninyo ang gitawag namo nga tuob sa Bisaya pa man mag steam guys. Parang mama ko nay usa sa very effective kuno nga kanang naay pamaagi nga kanang mawa atong mga labad, mga sakit-sakit sa atong lawas, atong hilanat. So karon guys, ahong i-show ninyo, ahong ipakita og insaon namo pagpamaagi ang pagtuob. Yeah. So yes guys, again and again, sit back and relax. So yes guys, see you later. So yes guys, na lang sister mo ento ni nagmagtuob na horon. Ginabi. Kato lang dako na habula. So yes guys, mao ni siya ang pagpumaagi sa tuob guys, ng itawag nilang steam guys. Mao kuno ni very effective kuno sa mga sakit-sakit sa karong panahon na. So yes, let's get started. Tapos iari sa nang kuan be kanang kamera be kanang makit-an ko dali ba. Ay isod nang kuan be kanang data sa dana. Pero kan di mo ungaw. Guys, mag-start na ta guys. Muna ni ato ang himuon karon. Ang video. Karon na guys, naman ko sa ilang sa abo mo. Inita, oy, wait sa. Grabe inita tayo sa ako sa intak. Ang video ba may hook ka. Tapos, inita, oy. Lisod po do. Pre, tempa sa awiri sa ni cellphone be. Ngana ba ingana ba? Ay, ginoo ko ay live pa man oy, haman. Dara. Yan na hawiri ra kana hawiri ra si Ja. Yan na isan bigra. So yes guys, nag-start na pagtuog guys. Tuog ko matambo na ng kamera day. Ato ang itungod ani nga aso napot na init kay para panington ta. Mo ni siya guys, ato na ipatungod atong sa init nga kanang butangan ni naho ni siya kuan guys, asin daw ang butangan ni. Para panington ta guys, para mo gawas ang ato ang mga Ginoo ko mga panahon tungod sa panihang manila lang nisud sa tong lawas. Sabi ita guys, pero agwan tahon na to kay ingon sila mo lagi kung makatambaw. Kay nundong to last na ang ituban ko video 1 kasi lugar to guys dito mo nga na siguro to. Karon sila nang edad napos na kalendaryo. So it's been a long time guys. So yes, laban lang ta. Ipaningot ko ano sa ron gawas sa mga panahon tungod sa panadiha. Yung mga nilalang sa lawas. Oh no. Yes, laban. Kayanin natin. Pasensya naman sa kamera guys. Kaya ako sa ilawom sa habo. Muna karon gagkalisod ta gamit sa kamera, pasensya na mo ubig ka na kamera ha. So di mo siya guys, agwan tata sa init sa manjud ni birhasa ni adyo itaw ni ko ana. Giniagawa mo. Dara. Mo siya guys, ay butangan sa ininit awa guys, palimot akong taman. Yan ni jud siya. Ipadoo pa nato atong kuan. Dagway. Init kay parang panington ta. Mata na nagatagot-tago guys. Sinit ako guys. Oh, nakita mo? Sinit na guys. Mauna ang mga panuhot sa ato ang lawas. Nga nanggawas na. Ingon sila dapat ipidyon ko na guys. Parang di ko madawat akong mata. Pero, nibukar ako parang makita pa ng jumper. So yes guys, laban. Para magawa ni ato mga panuhot. Ang mga labad-labad. Ang mga sakit-sakit sa kalawasan na to. Parang maka-vlog pa tagaghan. So karon guys, ako nag-show ninyo
Ahong pagtuob karon. Kaingon lagi ang manghod lagi si mga magtuob lagi kuno kay balik ang laban guys kanang sa minato mawa mo labaran ni tawag guys ito ang singot guys Ginoo ko lami apa minawon Ginoo ko mo di kan sige magtuob dito gawas ila sige mga sakit hindi ko man singot guys oh nakita mo Ginoo ko kumana na lidoy okay na ba ni oras na ba na si oras sa oras eh di sa oras ay di sa oras dili pila ka minutes di ay pila na pila ka oras o say oras guys sa oras ko dapat dadali waiting out sama ka dia guys look at my singot Sakto na, okay na ko no. So guys, okay na. tapos nagakurkurog ko so guys Uy, look at nanay. me Ginoo ko tayo sa so guys look at me nakakita hindi ko lingkod sa kubi bakit ito liko na yun yung itangan guys nakakita mo sa unaw grabe ang singot guys after sa ang tuob mo ni siya 3 minutes tuob tawa guys ang singot grabe ang singot as in di dyan ni sa ingog unsa guys pero grabe dyan ako ang singot wow bitan ako siya labad na ako hindi pang bati mas mga kalawasan na ito mas sakit pero guys yes guys mo ni siya nga nahuman akong tuob mo ni ang resulta tanawa makita maganing mo sa singot nga nang gawas sa ako ang lawas grabe so yes So yes guys, kakita mo sa ako ang singot. Grabe. Pag human ag tuob ingani ka mugawas di gajud ato ang mga singot-singot ug mga sakit-sakit ato mao to ang mga sakit-sakit sa atong lawas ni gawas ang tong mga panuhot ug unsa pa na diha nga mga sakit-sakit sa atong lawas. So yes guys, mao to ang pamaagi sa pagtuob. Atong nay mag-init ta og tubig. Lahi-lahi ang uban guys, ang uban butangan nag-coke, butangan ag kanon, ice candy or whatever. Ag aho guys is asin ray ako ang gibutangan to guys. So pag nibukal na siya, gibutangan jud asin. Unja mao to nga dapat nga inigbukaw takuban jud to kay inig open ni jud to mao na to guys nga niana nako sa ilaw ang habol. Dapat di jud na makagawas na ang kanang naiijahang aso ang hinungaw sa katong naay katong ato ang giinitag tubig nga gibutangan natog asin kay para kadto jud si jamo ari jud sa ato ang naong kay parang aho ang labad unta Ginoo Lord tabang mananabang unta mawa na ni ugma guys kay sige jud balik-balik aho ang labad ron unja siguro angin po ni sa panahon karon nga kanang nay uwan init mo nang gabalik-balik po ni aho ang labad pero at least labad rag o guys magampo ta nga tagaan ta kalinga og maayong panlawas sa Ginoo mo tong after 3 minutes nga nagtuob ko guys nakakita mo sa ang singot nga grabe ka bonggang-bongga gatuto jud guys. So yes, I hope tomorrow ma-okay na ko nga nakatuob na ko nga kanang ay nga kanang matuod pa sa mga very effective jud to nga kanang way nga para mawa ako ang labad. So yes guys, nag-show ra ko ninyo nga ara ka short video for this kanang for this video for this kanang naay how to tuob of how to kanang mag-steam ta. So yes guys, I hope naka-learn mo gamay sa wala pa naka try nga magtuob. Yeah, you can try guys sa injuhang balay kanang naay naamoy pangbation. Yes, tuob is very effective way nga makawa sa ato ang mga labad sa mga sakit, mga hilana ug unsa pa na diha ipang ubo mo. Yeah, let's just try wa man puy mawa na to at udsong suwayan guys kay na pa bangawa na tay gasto, di ba? Pag dumudong datong pag-atubang datong perteng inita guys nga mugawas bonggang-bongga atong mga singot. So yes guys, sa naka-subscribe na, thank you so much. And yes, so wala pa naka-subscribe, please subscribe my channel. So again guys, please don't forget to like and share my video, and please don't forget to click the notification bell down below guys para ma-notified ninyo ang akong next video. So yes guys, again thank you so much and God bless nato tanan. Bye bye.